Diyan. Hello guys, welcome back sa atuang vlog. Yeah, it's your boy Aritoy. Naulahi mo naman si boy Aritoy na una mag yeah. Karon guys kay mamaligya mamaligya yung plastic guys. Mamunta to akong plano sa last vlog na to nga kung ibaligya niya kay ni request man si Janet nga gusto daw siya mukuyog. Munang karon pa na mo ibaligya no. Nami kuan tulo ka plastic kuan trash bag. Karon kay padulong nami kay naamay kuan regard duol-duol diri sa mo ang apartment. So atod na mo siya dito. Set na tong map. Recycling center nearby. So dito may mo adto sa may kuan guys, sa Greenwork Recycling Center. Kita lang ta dito guys, maabot na mi. Buhat na mi guys no. May dire sa Modesto Go Green Recycling. Katong gituan mo kaganina isayop di ito. Ito si Mao. Yan makabot na mo dire makuha ka og balde. Ano? Yung murag i-segregate pa man dahil nimo ang kuan dahil. Lahi siya dito sa kuan, pamaagi dito sa Modesto, dito sa Ventura. So first time din na mo dito guys no. Just put it there. Yes. Thank you. Pwede naman daw na eh. So okay na daw yung nani guys. Ginani mo guna mo. Tagsaon daw na? Man, dili naman. Kuan lang. Nayo, okay oh. I-segregate lang na to ba. Kay murag uta ka balo mo madawat ba na. Ay buta na di kape. Bugani, di pa mabaw nang nako. Ipol takabaluan eh. Okay. Puno po siya. Lagi artan ay isa di katrakan lahat. Nagana dire no. Ayun kan eh. Kadalala na dito pagita nila ang dawa ng ganita. Ano yung butang ng speakers? Mga dili sure ba? Dawat ba? Kan sure kung dawat eh. So balik ako dito guys, ako sa Nihaton. So nagpila pa ako dito guys no. And mo din nilang schedule rio. Tapos mo to ilang mga pandawaton. Plastic.
plastic, aluminum, glass, copper, brass, o insulated wires. Tanang na to og pila kaya to ang halin ani. Gitagaan ta ni resibo guys no. Pangalan nato ni pangalan o signature. Thank you. So, anak guys no. Tara. Resibo. Tapos atong halin guys is tara. Na ako'y kuan $8 sa tulo ka garbage bag na kuano empty bottle sa tubig o kato mga plastics guys sa sabon sa creamer pwede po siya o katong sa kuan pod o kato sa kape pwede gihapon dako-dako po halin $8 po. Trato? 8 Katutanan? may nilang oy. Mas mahal-mahal og presyo dito sa Ventura no? Gani. Compare rin no? Nakabahinti gud ta dito. No, naman gubuti. Nabaligya to ba mga plastic? Oh, pwede to. Ah. Tara guys, oh, nice. Ay tayo mga sinsilyo. And tara to kita. Papel. Kaya expect mo ngayon kung ano to siya sa mga 30. 7, 8. Mo ba? Banto na sila isa katrakan ilang mga basura to. Gamaya. Gamay ra kayo. Pag ano. Pero at least natay experience diri. So kabalo na ta kung asa ta maadto diri dito sa Go Green kundi recycling. Inay modesto. Nay pangalan gyud sa lugar kay kuan gyud na siya legit. So mo to guys do binagog katong working pa tong naay gibutang dito sa mapa nga dol sa mua. Ngayon ani gihapon. Pag abot na mo dito sis di man di ay. Close man di ay. Atad to. Dito ba ito sa kuan? Old Navy. Old Navy. So Kaya mag-asunsin ako doon. lakaw sa mi guys, mulahaw sa mi dito sa Old Navy kay ang pangitaan si Lucas o laing underwear niya kay gamay ra. Karon guys, kinami sa Tarlac Old Navy no. Medyo layo siya sa Modesto. Mga 20 minutes away po siya. Le na po tag clearance diri guys. Ara oh. Bang mga sinina ni Lucas diri na mo ginapalit mga clearance sale ba. Ay barato na lang man. Na makay makita ko diri nga mga kuan ba. Mga tag $2 pareha ni guys oh. 147 na lang. Nani siya. Training jacket to. Tag 899 from 229. Kaya dari na mo usahay palitan si Lucas. Kay baro nakabata dali ra kay motubuan ng lang mga sinina. And kami pod sahay diri po may mamalit aside sa Ross or Marshall. Kusog magailang music diri sa sulod guys ay. Mga copyright na puntaan ni mga mo na brief ni Lucas. 2T3T. Pila ka box 6. Prepare lang sa Oh, design 6 parehas ra. Isa lang. Balaw pa tami pangita guys. Kaya mo kita. Naamo diri sa pinakaubos dai. Taguan man digtaman dai, mo di makita. So karon guys, kay nagbayad na si Janet no. And gawas ko kay kusog mo music to sulod. Then after dere, diretso mi sa school ni Lucas kay ang oras karon 11:30 naman. Plus magbiyahe pa mi og kuan mga 20 minutes. So sakto ra po ngabot na mo dito is 12 na.
ko, di akong kumpit. Palit ko kung. Init na jud, no? No man. Ay. Sakit buto isagod, murag metal ba? Kani kay metal, plastic. Huwag kita, napalit paras nung pagaloy ko, rin kilo kastanan. Anak naman gid siguro ning nanate anak. Wala na tay paki para sa tuwang kaugalingon ba? Ang atuwang una-una is para na lang kita nan siya ha. So bye guys, kita ng taon niya pag maabot namin dito. Hello guys, naabot namin diri sa eskwelahan ni Lucas. Muna siyang kuhaon. And sakto jud kaayo no kay 12:03 may naabot diri. Tama rin kaya ako ang estimate sa oras guys. Hi Lucas! Tiniil lagi na siya dyan. Ambot na niya ay. Ambak mas la dito. How are you Lucas? Ha? Yeah, that's a tire. Come here. Dirty tire. How are you? Good. Why did you remove your shoes? Huh? Spill the milk. You spilled the milk? Oh, you spilled the milk? Nag-uon guro ni ay murag pati man ni gawag dagway. Oh, either one. Ligonot na ron. I'm just on right. Okay, did you spill the milk, be? Yeah. Why? I'm down on right. Turn on right. Okay. Answer sa ni mama. Giding. Turn on right. Okay, uli sa mi guys. Kita to sa balay niya. Uli namin sa balay guys. Manapot si Kaligo. Bought you a new socks. Yay! What you will say, be? Huwag yan ang ipamuska nga mo ang pinalit no. Sa gikan sa Old Navy. Kaon na po siya sa iyang paniod to. Nada ko ipakita sa inyo guys. Nag-bake di ko gahapon og kuan. Ini ang ray. Kaning sige tawag ni egg pie. I-rep din na ay para lami. Mo ba? Lamig ni siya rep. Buhat ko ni kagahapon. Giawat na mo to na sa YouTube, sa kuan ba? Sa Facebook. Nga kay wala ko kabalo kung ang daot ba is ang amuang oven or sa pag mix na kuan niya. Kay ang kabutan mo ko dito is 180. Then gisunod na ko to siya nga temperature pag bake ani niya. Nahuman na lang ang oras nga iyang giingon nga 45 minutes nga lutuon. Basa gihapon siya. Tapos ang ako ang gibuhat niya is ipatasan na ko ang temperature, gihimo na ko siyang 350. Mga panangura ko siya giluto 20 minutes. And mo din niya yung kalabasan guys oh. Karon guys makuha ko. Kaon ko ani. Baligon lang guys no. Ana tamisan ra kay kuniya. Kay nakabutan mo dito is 1 cup of sugar. And para sa kuha tamis ra siya. Siguro sa sunod ani nga magluto ko is ako ang reducean ng iyang amount sa iyang sugar. Instead of 1 cup, imo na nako siya og 1/2 siguro. Next time. Okay, pugay ko hinamis good. Parehas po mi Janet. Ang ganahan ako niya part is kaniyo. Kaning gibuhat na ko nga dough. Kay tama ra ang lasa niya ba. Mura siya og lasa kanang sa empanada. Alright guys. Nga unta. So yeah.
Dire lang guro na kutob niya ito ang vlog guys. Kita-kitsa lang po sa susunod. Pag-amping ka mo tanan diha guys, kay mag-amping sa Midri. God bless ka na itong tanan. This is your boy Arito. Yeah. Peace and I'm out.